and the holy nation. These are the words which thou shalt speak unto the children of Israel. Mao ginang saad niya nga kamo mahimo na kong kingdom, himuon ta mong kingdom sa mga pagdaig kanang priest, kanang mga pariunon ba, ang mga pari way lain ng trabaho na buluhaton jud sa Ginoo. Kita mga prista, mga doon tay dugo nga parianon nga pag-abot sa langit wa tay lain buhaton, puro na lang magbuhat sa buhaton sa Ginoo. Unsa may buhaton sa Ginoo, mga pagdaig, mga paghimaya, mga pagsinggit ug hallelujah, mga victory. Mo na ang gingon dito di sa Bible, pero wa ta kabalo kung unsa pagyud dito ang basta ang Ginoo nagingon na daan kang Moses nga ingna ng mga tao nga sila himuon kung gingharian sa mga pariunon nga diin sila mahimong holy nation. These are the words which shall thou speak unto the children, matod pa niya, Israel. Ingon pa niya dinhi kining Deuteronomy, mo bitaw na nga ingon si Jesus Christ, kung mutuo mo na ako, kinahanglan mo mutuo kang Moses. Kaya kung di gali mo mutuo ni Moses, kung sao daw pagtuo sa mga tao diya kang Kristo nga di man mutuo kang Moses. Mao ni ang gisulti ni Moses sa Exodus at sa Deuteronomy. Deuteronomy chapter 7 verse 6 to 9. Ingon pa niya, for thou art an holy people unto the Lord thy God. The Lord thy God hath chosen thee to be a special people unto himself, above all people that are upon the face of the earth. The Lord did not set his love upon you, nor chose you, because you were more in number than any people, for ye were the fewest of all people, but because the Lord loves you, and because he would keep the oath which he had sworn unto your fathers, hath the Lord brought you out with a mighty hand, and redeem you out of the house of bondmen, from the hand of Pharaoh king of Egypt. Know therefore that the Lord thy God, he is God, the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love him, and keep the commandments to the 1,000 generation. Muna yung gingon din nga ang Israelites daw, wala na sila pili, kay daghan na, kay gamay na sila. Gipili na sila, kay tungod sila, nag-take oath. Kita po, gipili ta sa Ginoo, kay nga naman, nag-take oath ta, o bita na ang pagpangalagad sa Ginoo, manaad yun sa Ginoo. Kay kung manaad ka sa Ginoo, mo nang gingon, ang Ginoo yun, always na nanaad na to. Kay nga naman, ang Ginoo manggod, siya ang Ginoo nga faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love him, and keep his commandments to the 1,000 generation. Siya ang matinud-anon nga Dios nga ilabi na ni atong mga nagbantay sa covenant sa Ginoo. Unya ang Ginoo po nagbantay sa iyang covenant, ug ang mercy iya gyud ang ihatag sa tuwa ni atong mga naigugma kaniya sa Ginoo. Kung ikaw naigugma sa Ginoo, wala ang gimon, naigugma ka kaniya ug nagbantay ka sa iyang mga sugo, ilabi na katong mga libo ka mga lilibuan nga mga henerasyon, katong mga umalabot nga mga henerasyon, kato lang naigugma sa Ginoo. Mo to ang Ginoo faithful ni atong tao. Mo bitaw na manaad jud daw mo tinud-anon jud sa Ginoo ngano man aron ang kanang covenant promises sa Ginoo ihatag nato, siya gayon man nalipod nato. Ang Judge chapter 17 verse 6 ingon pa niya, in those days there was no king in Israel, every man did that which was right in his own eyes. Atong unang panahon nahitabo gyud nga wala sila hari. Hantod niabot si David na imong hari, nga kita sa diha nga si David gisundan og mga hari ni Solomon, hantod na wala gyud ang mga hari nga nangalagad sa Ginoo. Nga ang nipuri sa ila sinibukod ni sa hantod nga niabot si Cyrus, hantod niabot tong hari sa kan gitawag og British, hantod niabot si Caesar Augustus kanang sa Roma nga mo'y tawag o gilansang si Kristo. Hangtod pagkawala ato na ay mga gingharian ni sunod,
Antod wala inon although nga di wala to na isulat sa Bible kung kinsa to sila, pero makita nimo sa history sa kalibutan nga din ang nagsunod kay Caesar Augustus, mga hari nga din mga nagadala sa ngalan ni Kristo. O bita to nakikira sila kay nakita nila na din si Kristo sa kagamanan, dihimo nilang hari si Kristo, unya kato ilang pagkahari mo tong wala nagsilbi gapon kay dili man tinuod nga ang si Kristo naghari nila. Sama ni Hitler. Si Hitler abi nimo naghimo to siya og war kay nga naman iyang gituhuan ang iyang reliyon nga mao ang Kristo. Si Kristo ug ang Roma nagsugod kay nga naman nakita gud ni Hitler nga ang Roma man gud powerful atong unang panahon. Nya paghuman sa Roma gidala nila ang ngalan ni Kristo nya hangtod na convert ang mga Russia mo to nga abot dito sa Europe nga din si Hitler wala man siya laing reliyon, ang iyang di dumala na lang ang reliyon nga din mo to nga ang iyang di kalaban ang mga Hudiyo. Mo bitaw na idungdan nga init kayo si Hitler sa mga Hudiyo kay nga naman ang Hudiyo ug ang Christian kalaban man kay ang naglutos man gud sa mga Kristiyanos atong unang panahon mga Hudiyo man at mga nagsunod kang Kristo gipamatay. Mo bitaw na nga naundang lang to kay si Pablo din na mao to gisugo sa mga Hudiyo pamatyon ang mga followers ni Kristo giat nga ni Kristo unya gihimo ni Kristo nga mahimong minister sa mga Kristohanon pagyo ministro mo na siya ang nagbalaan sa tuwa mga pagpangalagad. Mo bitaw na nga ang Ginoo gusto siya maghari diri ug naitabo na nga din si Kristo mo na ang hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, gali lang dili sa kalibutan, kundi spiritual ang pagkahari niya, nga di kita nangalagad sa Ginoo atong hari ang Ginoo. Mo na nga ang Ginoo matud pa ni David nagakanaog na sa adlaw niya, naga-intro na, nagapuyo na siya diadtong mga tao nga di nagbuhat og righteousness. Sama karon kaning mga pulong nga akong gisulti ninyo, pulong man ni sa Ginoo. Mo na wa ko nagsulti kaninyong pulong nga dili nato buhaton kundi tuhuan yun nato. Wa ko nagsulti mga pulong pang challenge, pang entertain ninyo kundi pang warning ni nako sa inyo nga ang Ginoo hapit na mubalik na pagay mo abot nga katalagman kung siya mubalik. Mabitaw na nga ang pulong sa Ginoo, ang conclusion ini sa tinuod lang nga ang tao mahadlok. Nanumdum lagi ko itong pastor na dili daw siya mo discuss nga ang tao mahadlok. Gusto niya nga ang Ginoo na higugman nila. Pero sa Ecclesiastes chapter 12, nga matod pa dito ni Solomon, nga ang purpose de ining pulong sa Ginoo nga ang tao mangurog, ang tao mahadlok. Bisan ikaw nga nagatuo ka, matod pa dito sa James, maayo pa si Satanas, nagatuo, pangurog na hadlok sa Ginoo. Kitang mga tao, wag kita nangurog na hadlok. Nga maunang gingon sa Ecclesiastes chapter 12, verse 13, the conclusion of the whole matter of this book is to fear God. Mo bitaw nang ako nadlok yung sa Ginoo nga moabot ang 666. Akong gikadlokan kung dili ko niya ipahalo na asa dapit. Mo nang muyong ko Ginoo asa man ko. Kuyaw ko ng 666. Ang nakakuyaw sa 666 abi nimo unsa? Impierno. Wa man ta nahadlok markahan, okay man ang namarka kinadis kalibutan. Pero kay gipaybaw man ta nga do na day impierno nga di i-torture ka day and night. Mo nang gingon everlasting, walay katapusan, wa ta kabalo kanus agi ta matapos. Ang Ginoo ra may nagsultiana, mo bitaw nang gipawarning sa mga magwawali nga di magsulti ta dunay umalabot ng paggugot. Mo bitaw nang gingon dito sa Old Testament na ang pastor gani nga dili muwali nga dunay umalabot ng paggugot, dili na siya pinadala. Mo bitaw nang i-sound natong alarm, unsa mga alarm of preparation ni akong gisulti ninyo nga manulod jud ka sa sayon. Kanang sayon mo na ang gitawag niya dito nga din a place of God, the dwelling place. Matod pa niya diri sa Judge ninyo sa Proverbs chapter 14, 12 and 13 ha. There is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Muni painumdum ni Solomon, adunay dalan para sa mga tao kanila tama na, pero di ay kamatayon di ang tumuya na. Mo bitaw na akong gingon, kaning mga nangalagad sa Ginoo, kitang nangalagad sa Ginoo, siguro mingong ka-right ni.
Nya pag-abot aning 666. Mahadlok data, maguyawan data, maratol data. Mo bitaw tong niingon ng pulong ni Pablo nga ayaw mo kahadlok sa diya nga moabot na ning mga kalisdanan. Kay ngano man kana usala nakailhanan nga din nga matod pa niya dito nga pangandaman yun daw sa tao. Unang buot pasabot niya Apostol Pablo nga din nga kini atong groaning matod pa ni kini atong pagpangayo sa Ginoo, atong pagpangalagad sa Ginoo nga siya gayud magsuot ka nato o kanang gitawag og building nga din gibuhat sa Ginoo ngadto sa langit. Mao ginatong tuyo nga din suutan ta anak uldo ka nang lisod kay sabton suutan ta o munuot ba ta o musulod ba ta sa building basta niingon siya nga adunay building. Mao bitaw nang giingon ta ningon sa Apostol Pablo wa pa mo kay bawo nga kamo templo sa Dios. Gusto sa Ginoo himuon tang templo. Gusto sa Ginoo tukulon ta niya nga bilang church nga gituko dia sa bato na ang pundasyon mao kato ang pundasyon sa mga propeta o sa mga apostolis. Kung sa gitudlo sa propeta nga ikaw makabarog, magbarog yung ka aron pag-abot dia sa mga trouble, dili na ta maunsa. Mao na yang gingon sa verse 13, Proverbs 14:13. Even in laughter the heart is sorrowful, and the end that is mirth. Nga matod pa niya is heaviness. Nga matod pa niya sa mga tao nga alang kanila daw semi right but the end kay ngano man bisan sila nagkatawa sa ilang kasing-kasing pero dahil sila nagmagulanon nga ang ilahang mirth ang kanang kalipay nila, and the end of that mirth kanang ang katapusan anang ilang gibati daw kuno bugat kay kayo mahadlok kay kapag abot sa panahon mo na gusto sa Ginoo kwaon na na din inaapatay mga kahadlok ana bisig nagkatawa-katawa kita no nahadlok dita mao bitaw nang wakay laing dalampanan ng Ginoo ra mo na ang Ginoo dapat maoy mo kuan nato mo paliton dili ingon nga ang Ginoo nahigog man nato kundi ang Ginoo gusto niya nga manulod ka sa gingharian niya. Gusto niya nga diin na ata sa sayon. Kay kanang sayon, kanang gingharian niya, mao na iyang puloy-anan. Unya kanang sayon, o kanang puloy-anan, mao na ang tabernakulo, o kaning simbahan, mao niya ang kingdom, mao niya ang sayon, mao niya ang tabernakulo sa Ginoo. Buhaton lang nato ang ordinance, ang standard of ang righteousness. Na usaw na to na pagbuhat kung di ta kabalo buhatan natin. Sige lang tagday gini sa Ginoo, which is nga dili day acceptable sa Ginoo. Mao bitaw na ang Ecclesiastes nag-warning sa mga pastor, ingon pa niya ang preacher nangita gyud ng acceptable word nga ihatag ngadto sa mga tao sama sa lansang nga mapix sa ilaha ba. Mao bitaw na nga ang akong gisulti ninyo kaning sayon i-fix ni sa inyo ha. Nga kanang sayon diha nagpuyo ang Ginoo, kauban nato ang Ginoo, nga kanang sayon is the place of worship, kanang standard atong buhaton diha sa sayon. Kung wa ka kasabot sa sayon, kanang giingon ni Jesus Christ kingdom. Nya kanang kingdom nag-enthrone na ang hari diya nga mao ang Ginoo kung naa ang righteousness diha. Mo nang buhaton nato ng mga buluhaton nga righteousness kay ngano man. Ang mga eskribag para siyo wa gid sila kabalo sa righteousness. Kinsa makakita, kinsa may nagsulti nato di. Kung di nato basahon ning gisulti ni Apostol Pablo, di ta kabalo sa righteousness. Kung di nato ni tan-awon ang gisulti ni Jesus Christ, what is righteous? Di ta kabuhat og righteousness. Mo bitaw ni ingon si bisan gani si David, open to me the gate of righteousness kay ngano man. Lead me in the way of righteousness. Iyahi ko diha sa daanan sa righteousness. Kay kanang daanan sa righteousness akong gingon kaninyo na ay life diha and there is no death. Walay kamatayon diha sa righteousness. Mo nang pangitaon nato ng righteousness. Siguro sunod Domingo, isulti na po ang about righteousness. Although na ilakbita na to ng mga righteousness, kanang gingon yun niya sa Ginoo, nga diin ka ng standard, nga diin ka ng atong pagsimba, mo na itong paghalad at tubangan sa Ginoo. Mabita na ako magkaingon kaninyo, ayaw give nyo biyaya panagtigong. Kaning panagtigong samtang napatay higayon ba? Namatod pa niya, redeeming the time because the days are evil. Dautan na kayong panahon, di ba? Maglugos na ta. Di na takahaya, ang uban gani, wala na pangita trabaho. Muna ang uban nangandoy din nga di mobalik ta sa normal. Ay nahunaw na nga mobalik ta sa normal. Mas maayo pang mobalik ta sa spiritual. Diha sa tubangan sa Ginoo kay nga naman hapit na mobalik ang Ginoo. Kay kining pandemic
usa lang ni kailhanan mo na kung gingon sa inyo third to the last sign kay ang last sign sa Ginoo, the last sign sa Ginoo una siya mubalik is kaning great tribulation, kaning marking. Pero ayaw mo kadlo ka na kay ngano man naay guidance sa Ginoo nato. Number 1 kanang gitawag o ang iya ang balay kinahanglan malulod ka kanang balay sa Ginoo, kanang gipuy-an sa Ginoo mo nang sayon, the tabernacle mo nang gingon ni John D. Bilab, naa kaninyo ang tabernakulo. Niabot na, mo nang gingon, manunod lahat na, mo bitaw na ko ang gingon sa inyo, at muna ang provision na to, muna ang templo sa Ginoo, kanang spiritual templo sa Ginoo, kanang kada simba na to, spiritual ni, dili ni literal, dili ni relihiyon, dili ni ato ang obligasyon kung dili, mauni atong kinabuhi bilang kita iya sa Ginoo, mauni ato ang balay, dini makikita ang Ginoo matag Domingo, imo pa ni David wanaog na siya dini kung asa kadto ang gitawag kung balaan. Mo nang ningon ang Ginoo asa man ang balay nga inyong buhatan nga akong pahulayan, mao ni himuon natong resting day. Kaning pahulay alang sa Ginoo. Mo nang mingon ko kaninyo nga pangitaan gyud ninyo ang sayon. Ang sayon adi na adi ang standard. Ang standard ako pasabot nga righteousness. Manindog tang tanan.